Napay nabilin ka nga utang, ma'am. Wala na eh. Na Pas gina naman akong bagbok. Sir. 5,000, ma'am. Uy, naimpas man. Giuli naman akong bagbok. Agi uli. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Taka rin diri sa Kamanchilis, sa tanaw, atong i-surprise karon si Ma'am Corazon 40. Frank sayang pamilya is rural bank. Okay. Nga po, ma'am. Ma'am, may hapon, ma'am. Ma'am, limito isi mo, ma'am. Gi kami og rural bank. Rural Bank of Digos. Kami sa Rural Bank, ma'am. Napa kayo nagutang ka to sa una loan ka? Ipas na. Nagkuan mi gahapon, ma'am. Nagkuan mi sa computer na pay nabilin ka nga utang, ma'am. Wala na eh. Nay nabilin nga kuan 5,000. Wala eh. Impas gina naman akong bagbok. Bangpugin mo diha. Oo. So mani nga nakita mo to sa system nga napakay balance. 2,000 ma'am. Naa mangani ko ipundo na hinuon dito nga 5 kabuan na ron. Wala na akong gikuha. Pila dugay na ka na impasan ni. Oo. Dugay ra oy. Sa tuiga? 2008? Unsa day na? Sa Rural Bank, ma'am, na sa balance mo? Bituig na. Wala na akong bagbok. 5,000 na po na siya, ma'am. Ha? 5,000 basig among ganiyan si ma'am para basig mag-interest pa ba? Pili oy na impas na. Pila na yung utang sir? 5,000, ma'am. Uy, naimpas man. Giuli naman akong bagbok. Agiuli na bagbong nimo. Pero sa nagiuli, ma'am? Dugay na oy na. Atong Nakay savings pa dito. Ha? Dit. Nana ko savings gani dito. Wala nimo giyatuan dito, ma'am. Gikuha pa dito. April ako nagkubra niya, wala na ako nagikubra. May, June, July, August. April karong nga tuig. Oo. Pero Di ba, nagsige high na blood kukuha, gikan na Dili, high kukuhan. Dili. Pero nagsige na kukuha, gikan sa pag-impas na ko. No, sa man nga namo ko diha gipadala pud sa manager ang kopya. Nga na i-balance, ma'am. Pwede na to makita. Di ba ka ba high blood? Ha? Basig makuan ka ba gipaningil ka na mo diri karon? Gani, nga nung naam, utang nga naam eh. Wala di ang manager daw. Naan mo diya ma'am nga napudala po namong kopya. Gikan sa imong pagkuan ani. Wala gani akong bankbook diri be. Nay mo bankbook. Oo. Kompleto gito. Kanin lang unya na ng bankbook mo. Tanaw sa nato ka didto. Basi matingala ka ba nga naami karon? Gani, duha man gani mi dungan akong igagaw no. Sige, tanaw sa na. Igagaw ni Lon akong otro niya ako na ko ni Lon. Ako ito lang daw. Kuy sa takadali ma'am para makuala na. O, Dili gani. kay ako manggitingog ko. Kuan kay ako napuduntang. Dito ta ma'am. Balance mo to sa rural. Unsa ni Rural Bank, Rural Transit? Rural Bank, Rural Transit kay namin ano? Kung tanaw sa nato, i-check na to ma'am ha. Para dili ka makuan ba, relax lang ha. Kaya ito lang ipakita. Ngano man gani ka? Nakita dito sa record. Laano man gani akong bankbook iuli man. Sige, ani lang ma'am. Check na nato ha. Basi kulba-kulbaan ka. Pila edad mo? 68. Kano sa ka mag 68 ay? Ayun yun. Wala ka Ha? Birthday ni mo ron? Timing up, pasensya kayo nga naami diri ka mama. Sige, ato nang i-check na. I-check lang na to, ma'am. Yan ka namo para Okay na, uy, naano man gani akong bankbook iuli na. Okay na, unya na ng bank book, ma'am. Di picturean ka na mo nga, proof na mo nga na nami diri. Ha? Naman mi document ka sa imo karon. Sa may pangalan niya, Corazon niya. Corazon, Cortez. Madud nga pangalan. Dai, mo preso kita og man trabuhan eh. Ayaw na din si preso tong man eh. Sige. Ay, gamay ram na utanga, sir. Di man na makapriso po. Puno na dito. Dagaw kay pundo kanino. Sige nga, ato ang i-check. Ayan, tanaw na to, mama. Pwede na mama, ikaw mag-open? Wala na mag-open na. Atras ba? Surprise! Alalayan at kakahindi Pag lumuluhay patatahanin Babandayan kung may sakit Dadampian ang nunang halik At kapag gabi ay malamig Iyayakapin din ng mahigpit Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig
Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat. Waki, waki! Mayong hapon. Ay, message? Mayong hapon o happy 68th birthday. Ya, okay lang ka? Wala ka na hotdog? Wala ka na kuyawan? Nuha naman tingog. Para mawala imuhang kuya, magpaila-ila dahil ako na si MM and then si Abby. We are from Ian Vigos Flower Shop. Dili ni connected sa Rural. Joke lang to. So namin dire karon para makiselebrate sa imuhang ika-68th birthday. Pinaagi aning sorpresa. Kabalo ka kinsay kahatag ani? Christy, ma'am. Si? Si Christy? Or imuhang ex? Wala, gid ma'am. Wala dahil or basig na kay uyab-uyab diri. Wala. So na siya yung mensahe ma'am, pero usan ako basahon, kantahan sa kanamong happy birthday. Manganta ta! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Okay! Make a wish and blow your candle ma'am. Palo nga, ma'am. Yay! Happy birthday! So na yung message mo ang anak ma'am. Kung unsa kadaghan iyang gihatag sa imuhang mga bouquet, maupod kadaghan iyang message. So ana siya ma'am, happiest birthday ma. Enjoy your day and stay healthy. Love you lots. So yun. Short kayo nga message. Asa ka mga anak dire? Mga anak, Apo. ina kay namula ng mata. Sige. Sige ma'am, ikaw ma'am. Dapat tayo pinag-late-late unta. Birthday wish ma'am kay mother. Kung wish ni mama nga kana tigaan pa siya o lakas nga kinabuhi nga daghan pang mga kabirthdayan. Iiyak na yan. Thank you sa imong pagkuha namo. Kana lang isa. Ikaw daw, sa message mo wala. Maluban. Ikaw ma'am. Kay Murag. Iiyak na yan. Tiwasan. Tiwasa ma'am, tiwasa. Happy birthday, Insi. Live ba yan eh? Live ba eh? Salamat kayo, Insi, sa imong pagkamahal ka na. You are a good mother sa mga. Madali na mo nga madukulan, samkatan, everyday. Gusto kita na sa mama, alam ka na mo pasangkot, wala na kini mama. So, happy lang ya po. Ako sa imo ha. Murag ya kung uwi lang ya po na mong ginikanan. So, I wish na more birthday to come. And ang akong verse nakita diya sa John 15:7, ingon siya diya nga, kung magpabilin ka ka na mo, o kang imong pulong, magpabilin ka nimo, makapangayo kag bisag unsa og pangayo ay ihatag nimo kini. So salamat gyud Insi, tungod sa pagkamayo ginigaluhan ko kaning gito. The best, pinaka the best kay you are the best mommy in the world. I love you Insi, happy birthday. Oh, ato si sir. Kuska. Iiyak na yan. Ay, naghihilang pa. Si Jason, Ilang na eh. Di ba kaya sir? ganina kay sa bahay. Sa baan na nagagay na? Amo manoban. Isa pa uban? Si Mian daw. Oh, dire. Birthday daw. Eh.
Ay, mahilak yan. Ha? Init ko lang. Oh, sige ma'am. Birthday wish ni mo ma'am. Dapat kusog. Our birthdays to Kamla and fun. A healthy life. And I love you very much. All lang. Kaya yun na kiss. Dapat ka mo, kisa pa ni mo ba? Great na mo, kamuta na, dungan. In 1, 2, 3. Happy birthday! Pabol? Oh, sige sir. Ako ano eh. Pantanduay ni, pantanduay. So, birthday wish ni mo sa mong mama? Mini birthday to come. And good health. Always. Kapag yun, yan. Sa pag yun? Sige. So, ikaw mo sa may message mo sa imong family or sa naghatag ani nga nasa layo? Christy. Si Ma'am Christy, Ma'am Christy. Mensahe nimo sa iya ha. Day, daghang kay salamat kanimo Day. Kaya na naman natin. Ha? Kaya na naman. Kay salamat Day. Ay, kasi yung trabaho. Kana lang. Ito lang. Siya nag-request ba siya, pasayawon daw ka. Kau ba naning na-dream, ma'am? Sige, Oh. sayaw. Dapat pa na sayo, ma'am. Paro-paro. O sayo mo. Sayaw. Kamu na sayaw sila. Sige na, sayaw mo. Sayaw, sayaw. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama